salamat sa mga sila Ilyas na employment. Na-stuck sa may kadali kay sa tawag gani na ay kotse nga birahon sa Backhoe. Backhoe ba na? Crane. Ay, dili. Dili uy. Backhoe man gud na. Okay. Gikan pa mi sa kuan sa Mutia Ano gani nga? and panaog mi padulong sa Osmeña, Sergio Osmeña. Chocolate. Hindi slide. Chocolate. Diyan na? Chocolate. Chocolate. What do you mean by that? Chocolate? Chocolate. What is chocolate? Father, ang wiper, father, di maklaro na. Dapi na pa. Tayo atas. Chocolate. Atas pa. Oh, wow. Wala mo na sa good eh. What is it? It's a good tea. Oh, wow. Ihikot, ihikot. Muna ni last bin, rough road bay. Ano mo na nilas? Chocolate. Muna yung picture nila dra. Ha? Kinitong picture nila. Kaya na may Silang? Bien ba? Oo. Isla Kapungas. Father, wala na eh. Wala na ikon, father, oh. Hindi na maklaro. The doors on the bus go open and shut. So, birahon na siya ron. Tuara, Givera na, Vera. Atrasan to, father? Sure ka, father? Atras na lang eh. Kaya ra magod na. Yung na auto. Masa din na? Kotse, magod na gud oh. Gamay nga auto oh. Ay, multicab. Suzuki, di na 4x4. Okay, 4x4 ni man. Dili, 4x2 ra. Ha? 4x2 ni ato ah. Mga nasa tong likod. Na color puti. Nangunggan ka ganyan ng dati. Daghan ako nagsakay. Mamusik dito sa lahat pa dyan. May lapok na dira. Ah, kay lapok o dili ka tungas. Nagpilit sa kuan. Ang wiper, father. Na. Abby's Adventure. Yay. Abby's Adventure. Abi, Yay! masa nakita ni mo, be? Napok. Makaya ra palugsong? Kung balik mo punta. Ay, dua kalikot. Ay, babalik pa ito no?